Congrats, go Pares! Abante Bohol! Dito taguleog manukos ta sa nagpasalamat ron. Dito ta mag-jersey ta manukos. Nukos ta. Ano tukos? 1, 2, 3. Ano tukos? Maadung buntag, karon lawan July 1. Ang ride sa mo karon, victory ride para ni Ares sa isang pagka-gobernador karon. Ang ruta kay dito ra sa airport. Sibo jersey nga lugos na masibo kay wala bike. Bukas dyan airport na ta. Kita bisa una nih ba? Super na eh. Opa dyan mo. Dahil nanawag mo. Pamahaw. Ini. Sige. Masang buntag. Congrats Gob. Naniwang nga siya. Pak. Naniwang di tigkaon lagi. Pak. Saya bukoy. Isi gua na ta? Iya, helmet oh. Cascaro. Kaspangan pa rin yan eh. Kaspa. Isa ang. Kaspangan pa rin. Kamay? Apa di kamay na? Wah. Wah, kami na. Ha? Wala eh. Kaon doy, kaya rin mabaskog. Taga to, boss? Taga Lila. Shout out Lila Bikers. Kagawan ah. Rapkun. Kuya awak. Mudag. Local ride. Ikaw eh kuya, okay. Oh, kana ko ba? Pilama tani. Sori-sori ra. Ha? Sori-sori ra. Ya, yan tabuhan na kay. Lami kani mga taga Sikatunaw kay mga kusgan ba, kusgan. Kusgan og ting snack na. Ilargo lagi mi anay kay gising butag kaon ba. Wala mo agi og asa ni kasugod. Mora man lagi paabot. Oh, ba importante sa bahay kod kaon. What's up yo? Everyone, hello. Subscribe Rapkon. Pohon. Balik ko, balik. 3, 2, and 1. Congratulations to one. Hey, kawa na. Ha? Ah, taga-taga ka. Uy, jam muna. Lapit na muna. Ada deh. Apa dagang kali Pak? Asa ba dali ko? Ay, ani. Pila ka bobre ni ko anay. Selamat. Ingkamot oy. Kaon kay mo yari. Nagdara tibok manok pagyatag. Nay putumaya na boy whole chicken, boneless. Amo na mo ni boneless chicken. Boneless chicken. Oh, mau deh. Uy, grabe na ito gihapon. Aras tanto, sir. Refill din niya, klaro. Di, halata ang net. Yawa ka tadi ko yung picturean mo na. Stick. Uli na may kay manang pamahaw. Abanti Bohol. So congrats Governor Ares. Dengan salamat sa pamahaw ug sa sikwate. Magkaon uli. Itan run. Bugoy ka Busdip pa. Congrats, go Pares! Abante Bohol! Dito taguleog manukos ta sa nagpasalamat ron. Dito ta mag-jersey ta manukos.
Sana mo tagsawang, nauli na mo ta. Para may sunod na yung alas 9 pa man. Manukos. Pinay pasalamat po. Kinsa man? Si Kagawan Handumon. Saman. Game. Game! Nukos, eh. Nukos ta. Ano tukos? 2, 3. Ano nukos? Ano misa? Lao. Yan yung mga teknik ba kung mag-bike ka pwede ka mapas mo. Manghiring di ba kasi tukos? Live mo din eh. Live. Congrats. Ha? Sige. Inig pa nyo na. Kao na. Ganyan. Ay, duha man. Sara. Oy. Ay. Bicara ka mo ba? Kani mo gadaan mo. Kung yun na nilista. Live ni sa channel 69. Asa na mga kauban to, ano mo tunaw? Nagkana ko na kani po ba? Kani awa? Kabaw? Oh, baka. Kani lumpia og pansit. Kani nang tandoy di na sa gulan. Ay, yun sabi sa magmaay ko na dai. Balag-balag ka mo paso dai. Kol. Balag-balag ka mo paso. Ano tukos gune? Eh, ano takis? Oh? Jawa mo tilok yun, labog hagbason di mah kuman. Uli na dud ta. Wala doon nila nga piton. Kapanukos pa. Naka-bike pa dud. Ihawoy pag kumaon doon sa bike. Ikaw na mo. Kauna to. Hingkaw ang gudaan pag ikas bike.